diri ka karon o maayong kadlawon. Kadlawon ba? O kadlaw as 12 lagi kadlawon. Maayong kadlawon sa mga nasa Pilipinas karon guys o sa mga naa sa laing nasod nato na mga ikaigsuunan. Mayong adlaw sa inyo hadinha tanan. I'm Karen and welcome back to my channel. Kay ko today, pag wala kong ni mata, pag ora jud ko mata mga peeps, so pasensya na sa akong pagpapayang diha kabuhukan wa ko nanudlay guys, lain pa akong tingog, but I got a surprise from YouTube mga peeps, and I can't wait to share it with you din sa akong YouTube channel guys, mga peeps, pachikadora sa ako guys, pagmata na ko this morning, less than 30 minutes ago pa. Check na ko akong YouTube channel, mga peeps, YouTube studio. O sa diha. It's a big surprise waiting for you mga peeps. Nakita na ko ang blue button guys. Apply now. Yay! Guys, I'm so thankful to everyone who watch my YouTube videos sa akong YouTube channel. Salamat kay mga peeps. Nakaabot na jud ko 4,000 watch hour and 1,000 subscribers, 1,100 na di ay. Guys, salamat kaayo sa mga nagatanaw sa ako ang channel gyud. Daghang salamat o dili lalim mga peeps akong mga naagian na aning YouTube charot. Daghan kaayo kanang mga obstacles nga makuha nimo ang imuhang requirement to apply for monetization. So mao to mga peeps na si Grace na push ako guys nga mag-attend lagi ang mga live streaming. Magchikadora sa ako guys ako makaagi sa mga nahitabo sa ko nga ni na monetize guys. Nga na siya sa kuha nga mag-attend ko anang mga live streaming mga peeps kay mas paspas kuno og saka ang imuhang subscribers kato na time guys mga unsa pa to siya July katapusan mga peeps, July katapusan kay imagine guys 1 month na ko sa YouTube 84 pa ako ang subscribers 84 unya naga-apil pa ko mga peeps anang mga group sa Facebook kana gani mag-post ka sa mga wall unya moana ka nga please this is my YouTube channel, please comment down below, I'll get back to you, I promise nya mga ana pa mga peeps, please please share your link here, I'll get back to you. Na please subscribe niya kanang mga BLS pa mga peeps wa jud ko kabaloon sa lang BLS hantud karon guys sa ingon nila unsa kuno na kanang magtan-aw ka og 3 minutes 1 minute sa ilahang channel usa ka mag-subscribe man ana wala ko nag-try ana mga peeps kay feel na ko magilangayan ko ba unsa mga magsaka akong watch hour ana, so I never tried that guys. Man kaisa makakita lang ko dahang BLS di na ko mamansin ana nila guys. Ang ako ara gyud giuna ang subscriber gyud nga mosaka ako ang subscriber ba, wala pa kay ko nagman atong watch hour guys ngayon ana di siya kalisod kuhaon i-achieve ang 4,000 watch hour, wala pa to nag-sink in sa ko nga ana mga ako alang yun ato ang subscribers mga peeps nya guys mo to si Grace nag-mention sa ko ang mag-attend lagi kuno kog live streaming ni Alipod channel, so nag-join ko mga peeps and makulbaan pa jud ko guys mag-appeal sa iyang channel for the first time kay basi mamali ko ana basi kasabuan ko charot ana, so ana lang mga peeps unya hantod ato guys na anad na ko sig atay live stream hantod na yapot sa point mga peeps nga mag-attend kog live streaming unya maghinulatay mga peeps, grabing pinulaway lagi guys, mamatay na lang kong cellphone sa igdaanan, nakatug na lang mga bata, mamata na lang si James magtug work, nagpa ko sa akong cellphone guys, maghulat sa akong time matawagon hantod mga peeps na ako ay mag-super chat
So guys, daghan sad kay kung nagasto sa super chat guys, makaabot lang gyud 1,000 subscribers. Grabe lagi, dako sad ko ba. Pero hantod na abot ang point guys nga gilaay ko. Katong sige naglagas si Lolo mga pips, sige tanggal ang akong mga bagong subscribers niabot og 30 for this day. Pagkaugma mga pips, mawala ra sa tong 30. Ma-discourage ko kasi ang undang ko sayang ka akong $1 kada super chat ba. Hantod guys, mo-attend na sad ko, balik na sad ko. Anak lang guys, so no, never give up lang. Never give up lang dyan mga pips. Continue, push on, push. Nang push ng push, laban lang. So ana akong chekadora guys. Nataas na akong intro ba. Anyways, balik ta guys. Balik ta sa akong main topic. So mo to mga pips na ako ay mag-apply na ko. Anak din ko nga ay mag-record ko sa mag-record ko on screen ba, mag-video ko on screen, mag-record on screen, yun saan ako pag-apply sa akong monetization mga pips. So, anak guys, nag-record ko, I hope makatabang ako ang video sa mga mag-apply pa lang din ha. Kung mag-video pa ko sunod guys, once ma-monetize na, kanang ma-approve na gid ko sa AdSense ba, wala pa ko AdSense guys. I heard mga pips, daghan na kay nag-give up na YouTube vloggers, daghan na kaysa nga tanan nag-undang kay wadan sila pag-asa mag-achieve sa watch hours, but you can wala may mawala mga pips if you push on, you press on, continue lang dito mga pips sa ato ang mga desires at mga pangandoy, just like me, nakaabot ra jud ko sa wakas. Thanks the Lord jud kaayo kay mahuman jud ko sa akong mga pulaw-pulaw ba ng mga atang-atang anang live streaming. So guys, thank you for everything, for helping me out sa mga ako ang watch hour and achieve akong subscribers na 1,000. So guys, God bless everybody. Bye. Sus na nagyud guys, duha na nagsuram-suram. Unsaon naman ako ni Ron, nangaon sila mga pips, hugaw kignaw. So ana ako ning i-apply na nako ni karon kay para mahuman na jud ko ani akong pressure o ka-stress. So guys, kasi mga na-stress din ha sa inyohang watch hour, taas ang TL. Daghan na ta mga pips, grabe jud kay ko ka-stress ani guys, but then I'm thankful nga naay mga tao ni tabang ayaw lagi pamindot. Naay mga tao ni tabang nako mga pips. So pasensya na mga kadagwayan din ha. Guys, haggard pa kaayo. So guys, let me try to apply this one. Unsay naa sa sulod mga pips. Sige, let's see. Pinduton ako ni apply now guys. Kaning apply na ako yung pinduton. So, ang nakabutang dire, channel monetization not started, review partner program terms, step 2, sign up for Google AdSense, step 3, get reviewed. So I have to press step 1, review partner programs, read and agree to the YouTube partner program terms. This is the agreement that makes it possible for you to earn money. So click na ko ning start mga pips. So I accept na ko ni. I accept. Email me updates. Okay, accept terms. Done. It says guys done here, done. Step 2, not started, sign up for Google AdSense. Create a new AdSense account or connect an existing one to your channel. You need an AdSense account to monetize and get paid. Start. You are making important changes to your YouTube channel. Completing this extra step will keep your data safe and make sure it's really you. Proceed. Check your phone daw guys. It says
They need to verify if it's you. So, as akong mga kaselfonan, tara gitagak sa ako ang bata. This is something unusual about your activity for your security. Google wants you to make sure it's you. 23. Okay, it's verified. You will be redirected to AdSense to complete this step. You need an AdSense account to start monetizing and get paid. Do you have an existing AdSense account? No, I don't have. I'm pushing it down. And she wants to follow me. Mom, I'm pushing it down. The baby wants to climb up. Ayaw ate. Funny kay mga pips. Kaya nagsige ko research. Saan mo na pagtanggal sa URL of your site, oy? Sa mukha ni, oy. Ignorante kay guys, pasensya na. Na ako'y nakita na unsa guys kanang sa YouTube nga tutorial nagpaste lagi siya mga pips og iyahang URL. Unya, ang the rest ang akong nakita sa tutorial wala naman sila nagtanggal ani guys. Wala na nila gipindot, wala na sila gi-alter aning your website. Diretso na sila diri sa get more out of AdSense o kaning select your country or territory. Unya guys, ako naman murag tala. Sige kog delete guys, di gid ma-delete, sige delete, di gid ma-delete mga pips. Oh. Kasi kog sigog pindot delete unya sige kog agto sa ako ang YouTube channel guys. Sige kog agto pud sa taas, sige kog copy. Di gyud siya ma-paste mga paste mas unsaon dari o walay paste. Unya mga pips gitan-aw nako dari ang iyahang mga letra the same gyud sa akong YouTube channel guys. Kung mao na siguro ni di na matanggal. So, gitan-aw nako ang uban na tutorial mga pips. Wala naman nila gilabtan ni guys. So, I was thinking, automatic na siguro. Mapilit na gani, mapilit. So, guys, di na ako nahilabtan mga pips. Di na ako nahilabtan. Padayon ko dari, get more out of AdSense. Yes, send me customize help. Select your country and territory. United States at ibutang mga pips kasi mabutang na ako dari Philippines. Ay naka. Sobrang kapi guys ang mabutang Philippines na noon. Mao na naron. Okay, United States. And then tanaw na to dari unsa pa mga naa diri. Wala na mga pips. So, mauna na. Okay, then yes, I have read and accept agreement. Create an account. So, ads made easy. We do the work so you don't have to automated ads on your site across all devices. Get started. So, dari guys, course imong name nya mangutana sila sa imong address and then imong city then state o zip code. Abi na ako mga pips na ikaw pa mag-indicate magbutang sa imong mga bank account number, routing number. Ay, sorry mga pips. Sorry lang. First time. So guys, isubmit na nako ni. Okay. Submit na ko mga pips. It says redirecting you to your host. Redirecting your host. You're going to set up and you can start your using AdSense. If you're not directed in a piece, click redirect. So guys, okay. Nakabutang din hiya akong step 2 in progress na siya. Di na siya start. So guys, unsa naman ni sunod? Not started.
So I think I have to wait. Ako so kung buhaton guys, ako ra ning tan-aw-tan-awon mga pips everyday ko unsay wa na magud kay dili pa man ko maka ano ng step 3 guys. Wala kay mapindot sa step 3. So I will check this every day that guys unsay changes aning step 2. Actually mga pips, I really have no idea kung pila ka days ma-approve, pila ka days ma-approve, ma-monetize. Wala ko yung idea sa mga numbers, mga pips. So pasensya na. So guys, thank you for watching and I hope ang mga naa din sa inyo mga grabe hard work, mga paningkamot, just hang on and just be patient. You will get there just like me. And grabe guys, ako mga walay tulog. Usahay mong mata ko mga pips. Ug alas 3, alas 5 sa una. Padagan lang pag mag-check lang ko sa laptop na magdagan ang kanang watch hour ba kanang nagpa-under ko, nagpa-play ko sa akong laptop guys. Ana, at least karon I'm done with it. Dili na ko mumatag mag-alarm guys, mag-alarm ko sa akong phone para lang mag-check kung na battery empty ang laptop or akong phone na battery empty or ang tablet na battery empty. Ana lang. So guys, don't forget to subscribe to my channel. Let's take care everybody. So God bless everybody. I gonna go guys. Kanagluto pa ko dinner na mo. Bye! God bless. Bye guys.